Mubo nga kasaysayan sa debosyon sa mahal nga Birhen sa Kota sa Cagayan de Oro, Birhen sa Santo Rosario, Birhen sa Kalinaw, Birhen sa Kinaiyahan. Ang unang mga pareng Recoleto Agustino mao'y nagpaila sa Birhen sa Santo Rosario ngadto sa mga Cagayanon. Sa tuig 1622, ang unang katukuran sa Kristyanismo sa Cagayan gitukod dito sa himulugan nga sa pagkakaron duol sa tulay sa Taguanaw. Wala madugay sa pagpangulo ni Padre Agustin de San Pedro kining unang misyon gibalhin sa dapit diin kasamtangang nahimutang ang katedral. Sa tuig 1626, usa ka baluarte kun kota nga hinimo sa kahoy ang gitukod libot sa katedral. Usa ka kahoy nga imahen sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario ang gikulit o gipahiluna ni ining kota. Ang maong nga larawan sa Birhen gitawag nila og Birhen sa Bungbong or Virgin of the Wall. Sulod ni ining maong baluarte daplin sa suba, manago ang mga Cagayanon. Gikan sa moros nga misulong aron sa pagpihag sa mga mulupyo o paghimo kanila nga mga ulipon. Gituuhan nga ang maong imahen na nalipod kanila batog sa mga pagpanulong sa mga moros. Matod pa sa sugilanon, kini ang nahitabo. Nakitaan ang pagsingabot sa mga moros sakay sa ilang mga binta. Namatikdan sa mga mulupyo nga sa kalit lang nanibog dayon sila. Gitaho nga ang mga moros nakakitag usa ka babae nga nagpistig makasisilaw nga sabot. Ibabaw sa paril sa fortaleza. Ang iyang hitsura nakahadlok sa mga kaaway. Matod pa sa sugilanon, ang babae nagmando kanila sa pagsibog o sa dili pagpadayon sa ilang pagpanulong. Sa dakong kalisang, ang mga kaaway may patuog ng ngagiw balik sa ilang gigikanan. Kini nahitabo samtang ang mga tao sulod sa baluarte nagampo nga nangaliya sa panabang sa Birhen sa Rosario. Ang maong panghitabo gituhuan sa mga mulupyo nga pagpakita sa Birhen. Sumala sa nasulat nga kasaysayan, ang maong kota nga hinimo sa kahoy, gihimong kota nga bato sa tuig 1730. Sanglit, ang nadawat nato nga tradisyon, mauman nga ang Birhen nga nagpakita ibabaw sa kota nga kahoy. Ang maong pagpakita nahitabo sa wala pa ang tuig 1730. Sa pagdagan sa mga katuigan, ang larawan sa Birhen sa Rosario ang nailhan isip Birhen sa Bungbong na himong Birhen sa Kota sa Cagayan. Sa panahon sa rehimen sa mga Amerikano, ang maong imahin ipahilo na sa tuong bahin sa katedral. Diya sa usa ka altar nga duol sa paril dapit sa kilid sa suba. Niini nga luna sa simbahan, gihimo ang pagdebosyon sa maong larawan matag Sabado. Tulumanon nga gitawag nilag Sabaduhan. Hinumduman nga sa kalendaryo liturhiko sa simbahan, ang Sabado mao ang adlaw sa pagdebosyon kang Maria. Ngani ang Sabado gitawag nga Sabado sa mahal nga Birhen. Kabahin sa debosyon, mao ang pagpanalangin sa mga masakiton, pinaagi sa pagpatong sa estatwa, ibabaw sa ilang ulo. Sa pagpakli sa kasaysayan, ang simbahan ni San Agustin nagunob sa makaupat nga higayon. Apil na ang kadaot gumikan sa pagpamumba sa mga eroplano sa mga Amerikano panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Apaniining tanan, nagpabiling nagbarog nga wala maunsa ang milagrosang estatwa. Walay tatsa, taliwala sa pagkaguba sa palibot.
Ang mga piligrino o mga deboto nagtigom atubangan sa maong halaran. Sa pagdagan sa mga katuigan, daghang mga panghitabo sa mga kaayuhan gikan sa ikamatay na unta nga mga balatian, mga kahibulungang hinabang o mga pagpakita, ang gituan nga gumikan sa mahal nga birhen sa kota sa Cagayan. Ang labing katingalahan nga milagro nga gituhuan nga nagsumikad sa birhen sa kota mao ang malungtarong paghinigalaay. Tali sa tutulo ka mga mulupyo niining maong dapit sa Mindanao, hangtod karon ang panagsandurutay tali sa mga lumad, mga Muslim o mga Kristiyano. Pagkahuman sa gubat, samtang gitukod ang kasamtangan nga katedral, gipadala ni Arsobispo Santiago Hayes ang imahen ngadto sa San Jose de Mindanao Seminary. Kini nagpabilin dito hangtod Agosto 1967 sa dihang ang maong upat na kagatos katuig nga deposo gidala ngadto sa Museo de Oro sa Xavier University aron kini maampingan gayud. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Niadtong tingadlaw sa tuig 2008, si Arsobispo Antonio Ledesma nakigsabot uban sa Museo de Oro sa ingon nga atol sa diamanteng hubileo sa simbahan sa Cagayan de Oro isip dioceses ang milagrosong imahen na hibalik sa iyang haom nga luna sulod sa katedral ni San Agustin. Mga pagkain mo magpasalamat, kanin mo Diyos ipadanan, ikan sa katawan na imong ibig, aron maimong lungsod na hiling, mga pagkain upang pasalamat. Niining mga panahuna, kano sa adunay paghulga batok sa kalinaw o panaghiusa, ang mahal nga birhen sa kota sa Cagayan de Oro, mamahimo untang tinubdan sa kadasig alang sa kinaugalingon o gatilingbanong kabaguan, sa pagpatunhay sa matinon-anon o maluntaron na panagtambayayong o kalambuan alang sa Mindanao o sa tibuok kalibutan. Peace before us, peace behind us, peace under our feet.